ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, petsa 3 ni buwan sa Oktubre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, serbisyo medikal gihatag sa mga senior citizens sa Iligan sa pagbukas sa Elderly Filipino Week. Medical team, relief team sa Iligan nangandam alang sa pagresponde sa Cebu. Sa kauluhan, Senado pabor sa house arrest ni Duterte sa Daheg. Budget debate sa Office of the Vice President sa plenaryo sa Kamara subling giuswag. Mayor Baste Duterte nagpasaka og disbarment case versus S.O. Jeremulia, Defense Secretary Teodoro og uban pa. Balita sa gawas sa nasod, Korte Suprema sa Amerika giuyunan nga magpatuman og freeze sa foreign aid. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Indonesia gipaundang sa mga katawhan nga magpatuman og panagtigom. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nakabenepisyo ang mga senior citizens sa libreng check-up, consultation ug tambal sa serbisyong medikal gikan sa lokal nga kagamhanan pinagi sa Office of the Senior Citizens Affairs OSCA ug Federation of the Senior Citizens Association Philippines. Kini sa pagbukas sa Elderly Filipino Week. Sa mensahe ni Mary Jane Asom, ang Regional Director sa National Commission of Senior Citizen. Gidaig niya ang mga sakripisyo sa senior og mga pundasyon nga ilang gihimo sa ilang panimalay og sa komunidad. Sumala pa ni Asom nga padayon ang NCAC sa pagtutok sa mga panginhanglan sa mga senior citizen. Gitudluan usab ang mga senior sa ilahang mga katungod og balaod nga nagprotektar kanila og pribilehiyo nga mamahimong makuha sa mga senior. Ingon man ang mga programa nga gitanyag ngadto kanila gawas pa sa serbisyo medikal gikan sa City Health Office. Ana usab ang opisina ni Direk Xiao nga gaabag sa paghatag og tambal og vitamins, libreng alot og pakilay nga gitanyag sa Gender and Development Office. Mitanyag usab ang kon sa ilang serbisyo ang Cooperative Development and Livelihood Office, PhilHealth, GROSP, private establishment o uban pang kauban nga buhatan nga kaabag sa paghatag og serbisyo sa mga senior. Ang Elderly Filipino Week giselebrar aron sa pagrekognisar sa kontribusyon sa mga idaran ngadto sa komunidad og permanenteng importanteng papel nila sa nakalabay nga katuigan. Nangandam na kagahapong adlaw ang search, rescue and retrieval team, medical team o ubang relief team sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office alang sa pagresponde sa Cebu City. Kini human mitawag ang Office of Civil Defense
Region 10 sa ICDRRMO tungod sa nahitabong linog sa maong dapit. Ipadala ang responding teams sa Cebu oras nga mo-advise ang OCD. May hinumduman nga niadtong September 30 sa gabi gitayog ang Bugo, Cebu sa magnitude 6.7 nga linog, usa ka rehiyon, usa ka probinsya na 10 ka syudad, munisipyo o 53 ka barangay ang apektado nini. Sa ulahing report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, miabot na sa 47,221 ka pamilya ang apektado o 170,959 ka mga individual. Adunay 294 nga mga samaran sa insidente og adunay mga namising og namatay. Una nang gipahayag ni Mayor Siao sa iya ang pasubo sa trahedya o pagdasig nga motabang usab sa Cebu. Sumala pa sa mayor sa miaging higayon nga naigo usab ang iligan sa kalamidad sama sa baha ug bagyo, nakadawat usab ang iligan og tabang sa ubang dapit. Lakip ang Cebu. Buot sa mayor nga mobalos sa kaayuhan sa mga Cebuano. O karon sa balita sa kauluhan, giaprobahan sa Senado ang usa ka resolusyon nga nag-auhag sa International Criminal Court nga hatagan og house arrest si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa botong 15 ang pabor, 3 ang supak ug ang 2 ka abstain. Ang giaprobahan ang Senate Resolution number 144 nga gipasakan ni Senador Alan Peter Cayetano. Lakip sa mga mibotar og no, mao sila si Senador Risa Hontiveros, Bam Aquino ug Kiko Pangilinan, samtang nag-abstain mao sila si Senate President Tito Soto III. Senador Rafi Tolpo. Sa ilalom sa resolusyon, giauhagan nini ang ICC nga ipailalom sa house arrest si Duterte tungod sa humanitarian reason ug tungod usab sa edad nini. Nakalatid pa sa resolusyon nga kinahanglang magtudlo og usa ka doktor o medical doctor nga mo'y mususi kung kayahon pa ba niining magpabilin sa bilangguan. Kung ugaling mugawas sa pakisusi sa mga doktor nga kung kayahon ba ang pagpabilin ni Duterte sa bilangguan ang nagpasamot sa iya ang kondisyong medikal. Ang awhag sa Senado ngadto sa ICC nga ang kanhi presidente ang mapailalom sa house arrest. Sobling giuswag ang budget debate sa plenaryo sa Kamara ang balaod nung 2026 budget sa Office of the Vice President gana sa 900 milyones pesos tungod kay wala motungha si Vice President Sara. Sa session kagahapon gipangutana ni House Minority Leader Marcelino Libanan kung anaa ba ang Vice Presidente. Sumala pa kang House Deputy Majority Leader Arnan Panaligan, mga opisyal lang gikan sa Office of the Vice President ang mitambong alang kaniya. Gipamugos ni Libanan nga kabahin sa patakaran sa Kamara nga personal nga pagtambong sa mga punuan sa ahensya sa budget deliberation. Pagpatinaw pa usab ni Panaligan, kini ang ikaduhang higayon nga nalista sa agenda sa Office of the Vice President budget ang mga opisyal lang ang mitambong og dili si Duterte. Tungod nini gisulti ni Panaligan nga wala sila mahimo kun dili ibalhin ang deliberasyon kagahapon Oktubre 2. Kini na ang katapusang adlaw sa plenary budget deliberations. Sumala pa sa Office of the Vice President kasamtangang ana sa lalawigan sa Cebu si Vice President Sara Duterte aron personal nga bisitahon ang mga lugar nga naapektuhan sa magnitude 6.9 nga linog. Pagdisbar ni acting Davao City Mayor Baste Duterte ang pipila ka tag-as nga opisyal sa nasod nga sila si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, Defense Secretary Gibo Teodoro, Justice Secretary Felix T. o Prosecutor General Richard Anthony Padulyon. Isip Legal Counsel sa Nasong Mayor, personal nga gipasakan ni Attorney Israelito Torion sa taas nga hukmanan ang disbarment complaint kontra sa mga nasangpit nga opisyal. Sumala pa sa nasong abogado ang pagpasaka sa disbarment case ang base sa kapasidad sa mayor isip kabahin sa pamilya Duterte. Bisan pa man nga nagdumili nga isaysay ni Attorney Torion ang unod sa dokumento, sumala pa niya may kalabutan kini sa nahitabo nga pag-aresto o pagpadala kang former President Rodrigo Duterte
Duterte paingon sa Dahig, Netherlands. Gumikan nini giilalamang ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ang naasong disbarment complaint isip forum shopping kung asa expected o gilauman na nga labaw ng bahin o party sa kampo sa mga Duterte. Iya usab nga gikaingon nga dili kini pinakaunang higayon nga nakadawat sa og reklamo o kaso gikan sa naasoing abogado. O karon sa balita sa gawa sa nasod, giuyunan sa Korte Suprema sa nasod sa Amerika ang pagpatuman og freeze alang sa foreign aid nga gipatuman sa Kongreso. Ang nasong foreign aid mokabat sa 4 bilyones dolyares o 232.27 bilyones pesos nga pondo alang sa panglawas og emergency program sa nga ihatod sa 120 ka mga kanasuran. Sumala pa sa Korte Suprema nga kini nga desisyon giuyunan nila tungod sa katuyuan sa Trump administration nga magamit ang nasong pondo alang sa mga katawhan sa nasod, kasamtangang gideklarar nga temporaryo ang foreign aid freeze nga gipatuman sa Korte Suprema. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, ana sa 20 ka mga Muslim sa nasod sa Indonesia ang nagpaundang sa panagtigom sa mga Kristohanon sa Tagirang City. Kini ang ikaduhang higayon diin ang nasong mga Kristohanon gipaundang sa mga katawhan nga magpahigayon og panimbahon. Gikataho nga sulod sa 18 ka tuig diin sila nagpahigayon og panagtigom. Duha ka higayon usab nga panimbahon ang gibabagan sa mga katawhan nga mga dili Kristohanon. Giangkon usab sa leader sa nasong kasimbahanan nga bisan pa man nga kamulo pa kining nagkuha og permit, gisiguro nila nga wala nakadisturbo ang panimbahon bisan ngadto sa mga dili Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa severe tropical storm nga Paulo anak kini mahimutang sa 215 km sa sidlakang bahin sa Baler, Aurora or 160 km sa Kasiguran, Aurora. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga usa ka gatos kilometros matag oras, nga dunay pagkuso-kuso nini nga 125 km matag oras. Nag-ero kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipinon sa gikusgon nga 20 km matag oras. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Aurora, Nueva Ecija, ubang bahin sa Central Luzon, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon, Western Visayas, ug ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang makasinati paghapon karong adlaw o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa bagyong Paulo og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnahon ana sa 24 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:46 ug musap unya sa alas 5:44 sa sayong takna sa kagabihion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pit Jan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.